Saan itong ebidensya ha? Ay, sabi, makalibat naman yung mag-magnifying glass bay. Dari daw. Biskot man. May pagdito sa unahan. Wala may mga kalaban. Wala po yung mga kasuspetsa-suspetsa. Magilang magulat lang ko. Sa mga nanawag. Hello, Agent Ray. Sarge? Nanawag ko sa imo, Agent Ray, kay na ako'y tuyo sa imuha. Sige, Sarge. Na ako'y client nga gusto magpakontrata sa imuha. Usa ka milyon. 1 million. Ang imong trabaho, luwas lang yung anak. Kasabot, Agent Ray? Sige, may problema. Sarge, pwede na ko ipasendaan, Sarge, ang down payment. Galas gaw, Agent Ray. Diskumpiyado makasako ha? Gwapo mo nang maniguro ko, Sarge ba? Sige, mag-send kong Gcash. Sige, magulat ko, Sarge. Matay. Atay, nanawag. Agent Ray, Pero, Sarge? pasensya kayo. Unya anak ko mo send kay wala ko ka-cash in ba? Ha? Mahal kang cash in dire 20%. Sige, wa man ay problema, Sarge. Pero, unsa gito ilanan gani, Sarge, sa ako ang kanang luwason? Ang gingon sa akong client, ang iyang anak gwapa. Okay, gwapa yung anak. Ora wa nay lain. Agent Ray, inighuman sa mong mission. Tawagi ko para mahatan ako sa imong kwarta. Sige, manawag ra ko, Sarge. Sige, may problema, Sarge. Naglisod ni nga mission kay tagsara ni guwapa pa jud. Agent Ray! Kamay. Kinsa ka? Ako ang motigi nimo. Agent Ray, wala kay kawala, pusilon na taka. Kamay pusilon ko niya. Hala, wa man plan. Di ko nimo basta-basta mapusil. Kay na ako shield. Di ka mo plan ha. Ah. Puti kamay. Tunagan sila. Ha, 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 kini kadaghan na kayo mi. Murag di na ni kaya. Takbo na. Hala, nidagan. Murag kapoy na mudagan. Gamito na nako ang green screen effect. Bye-bye. Bye-bye.